Sausa ka. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Yana. Recorded by X Thunder Gaming. Day, ano sa speakers barangay unya ha? Na may liga dito sa basket. Pananaot ta. Ipanangit sa ko ni mama ug ni papa. Kay babay akong istrikto kaayo sila. Og dito sila mosugot kung dili ikaw mismo may mananghid para nako. Oh, sure. Kay ba umang ko nga lakas kay ko nila ni tita og titon, no? Why problema? Basta di magdugay og uli, ha? Opa, Dako magyud may pagsalig basta si Paulito ang imong kauban. Kita sad, oy. Paula lagi, oy. Ano, bundag baginan ni mong Paulito, oy. Ay, kay mas agayan, manggod ka kung lalaki ka. Gwapo ka gud kaayo. Ano gud kaayo imong hitsura. Ay, sorry, tita. Pero gwapo sa kung gusto, no? Nala, sige. Basta ang pingi gud intaw ni among yana, ha? Yes, tita. Let's go, besh. Ay! Go! Go, Aaron! Go! uy, kasama pa ni mo, Besh. Uy, Kaya ako nakituyo, no? Para madungog ni Aaron. O may bawa siya nga na ako para niya. Ni-cheer ko siya duwan, no? ano kinahanglan maging mahibaw siya? Ano, oy? Kaya ko po yamang ko niya. Ha? Uy, Besh, basig pasakitan na sa unya ka, ana, ha? Kada makauya ba ka, pasakitan na baya ka. Doon ni Aaron, kinaibaw ko nga dili siya sama sa uban nga ikauwawrak ko. Oh, Aaron! Aaron, I love you! Oh, Des, no man ang duwa, oh. Dali, tara. Ato doon. Dulo na dito si Aaron. Ah, sige, tana. Nice game, guys. Nice game. Hi, Aaron! Ay, good game! Susoy, mayo, yun mo, eh. Buhay ko. Oh, Saan siya? Uy, ay kunong iwak lang akong best friend. Nga nung niyan pa mangga, ha? Pagkawawan ko ni mo. Aaron. Hoy, Saan siya? kung dili magalit ka gustong mauwawan, wala lang unta ka mo patol sa kong amiga. Mangwartahay pa dyan kang dako, pakauwaw ka lang. Unsa gisulti ni mo? Usbon pa na ako? Ayaw na lang, kay basig mauwaw kag samot. Besh, tana. Hanggang di ka bisyo, eh. Huwag magugupa pangurtahin ni Aaron, good. Nahibaw man ko. Gituyo naman to nako para mauwawan siya ug makabawas ka sa iyang pagpakauwaw nimo. Salamat yung kay Bish, ha? Kay naadyo ka pirmi na ako. Siyempre, natural no. Naaragid ko permi para nimo, Besh. Andam mo laban nimo. Ingon anak ta ka-love. Oh, love? Love ko ni mo yan, ah. Recorded by X Thunder Gaming. Huy, amaw. Naglinaki mong ka diha. Ay, oy. Ay, nagisuway lang ako ba? Lain, magyud, oy. Di magyud ako kayo maglinaki, oy. Pero Besh, tambag na ko nimo ba? Ayaw pagali-dali og salig og lalaki, bi. Gikapoy na ko sa sigig tambag nimo ana. Dili ko na mo'y deserve nimo nga pasakitan na ka. Bish. Congrats na to, Besh! Ay, nag-graduate na kita sa college. Lagi. Congrats na to. Huy, okay na ka? Wala lagi klahi imong aura ron. Kuan, mularga ko sa Manila, bes. Ato ko patrabaho ni Papa.
Hala, mao ba? Layo na di ay ta. Anak yun. Oy, mingawan ko ni mo, besh. Ako sad. Pila na kabuan na nilarga og Manila si Paula. Laay kay akong kinabuhi nga wa siya. Karon na hinuon nga pwede na kumulaag kung saan ako gusto kay di na istrikto sila si mama o papa. Wa na sa hinuon siya dinhi. Kumusta na ka siya sa? Di naman sad kay siya mo reply sa akong mga text niya. Nak, ngano wa pa man kay gipailaila namo nga uyab nimo. Kay wa pa masad siya ko mag-uyab-uyab ma. Gusto naman sa kasidad, nak. Unya, may maayo na kang trabaho. Ayaw kong ingna nga way nang uyab nimo. Ay naasad maoy pero wa pa man na sa akong hunahuna good. Gusto pa kong i-enjoy ang akong kinabuhi no. Wa sa imong huna-huna. O doon na lang kay gipaabot nga mo balik. Ha? Mubalik? Sige saman ma. Ay, si Paulito, good. Unsa? Hoy mama ay. Hala oy Paula lagi in town dili Paulito. Ugma nahibaw na kag unsa siya no. O, nahibaw ko nga mahuyang siya. Pero, mahibaw sad kustinan awan sa usa ka tawo nga makagusto. Ha? Hala no? Na, wadyo ko makasabot ni mo maoy. Kinsa man rin. Wa man sa ko gi-expect na bisita. Kadiyot lang, nana. Oh. Yana, Besh! Ay, Besh! Dugayan ni mo ni balik, oy! Gimingaw kay ko ni mo, Besh! ako sad. Ginurigay ko nimo. Uy, amaw ay! Ano ko tao, naglaki-laki naman sad ka? Mao na diha, gitripa na sa ko ni mo, no? Dili, Yana. Sud sa pila ka buwan, sa tuwa ko sa Manila, hinahinay na ko na yung unani. Ha? Laki na ka? Oh, ug libaw ka bagkit siya nagkapa-realize na ko. Kinsa man? Ikaw? Ako? Oh, sa sige ni mo og tambag na ako, tungod sa akong mga sayop sa una. Sa paglaban ni mo na ako, walang ko makabantay nga, hinahinay kong... Kadetsa ha. Besh ko nagbinuang ka. Undangan na, please. Dili ni maayo nga joke ang imo, ha? Wa man ko magbinuang. Ikaw may nakapausap na ko, Yana. Ug sud sa pila ka buwan, sige ko gunahuna. Dunay kuwang sa kong kinabuhi. Naglinaki man tuod ko pero wa ko makasulti sa tinuod sinungdan sa akong kausaban. Besh. I love you, Yana. Besh, huwag ko kayo pag-unsaon ta ka sa pagsulti. Pero Besh, sorry. Amigo na gid ang akong pagtanaw ni mo. Diya, rakit ko, Tob. Sakit. Pero okay, Ray. Wa man sa kong mag-expect nga makagusto sa kanako. Love di ka, okay? Love di ka isip amiga or amigo na ako. Ug unta after ani, di na ka mawa og balik. Gusto ko nga padayon gihapon ang atong friendship. Ay kabala ka. Padayon gihapon nga tong friendship. At least karon nagkapagawas na ko sa kong gibati. Salamat, Dash. Salamat. Og sorry. I always thought you were the best way still. Naluoy pa ako sa akong best friend, pero ang saon naman, di man ako pwedeng pugso ng akong kaugalingon nga mahalon siya nga labaw pa sa amiga. Ang importante, nga mahal na mo ang usag-usa, ug way makaguba sa friendship namong duha. Dili na lang kutob o dakan salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga igalan kaagi ni Yana nga taga Cebu City. Uban sa awit kaya kipangayo. Awit nga nagalohan, one friend. Someone who understands someone. Ang mga kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papana, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Helps keep me. Madas sayang kaagi karon, mo kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasangan nga, Lena. Recorded by X Thunder Gaming. Day, ikay panghugas mas plato ha? Ha? Ako na sad, kuya? Ako binanghugas kanina. Sige na kayo, basig mabtan to mama. Yaw-yaw na sad to. Anya sa good. Napagibuhat nga assignment. Ay, kapuyag suroy sa mga sutan. Oy, Nanas mama. Patay. Wa pa rin ba ko makapanghugas? na! Wa na. Suko na sad na ron. Magyaw-yaw na sad na. Kaunggod. Oy, unsaban mo, ha? Sige lang magpahayahay di, ha? Kapag nga senyorita ko ninyo, unsaban mga anak mong dato? Manghugas na ko, ma. Sagdera ko na diya. Sige, saboy. Sabi na magsigsagin na mga kasunon. Tapa ay otrosag ka, darayan mo na dili makaton. Unya, wa lang ginakaluto ninyong sudan di ay? Usaban ta ini, di lang ta mangaon. Magluto ko, ma. Usaban may gipaabot ninyo, lihok na mo. Hay, salamat. Sayo kita mamuhi ron. Ay, dili pa makuganahan mo uli, uy. Manang di pa manggaganahan mo uli. Kapoy kasi paminaw si yaw-yaw ni mama sa bahay, uy. At na lang ta sa amo mag-standby na. Oh, pag-snacks mo oh. Thanks, ma. Salamat, eh. Sige, enjoy mo diha ha. Maayo pa imong mama no, kay buotan kaayo. Uy, hala? Snacks rin ninyo ang corned beef? Oo, sa inyo di ay. Maging ani naman mi, basta na yung okasyon. Unsa day kanon ninyo, Permi? Sardinas. Usahay kung makakwarta si mama, sa gula na yung itlog. Mo ba? Kaluoy ka di ay ninyo. Sige na, kawan na. Pagtagbaw. Day, dali na. Mata na uy. Ikapoy na ko ito kinubuhin. Mata na. Siyo ako nagyaw-yaw ni mama ko niya. Yan sa may gusto niyo Nag-away silang papa. Magbuwag Yan ta! sa may... Magbuwag ta! Kaklaro, anak. Di ka Mabuhag sila? Ikapoy na ko. Magbuwag ta! Tawag mga bata! Lina, ari ka o banako? Lino, adto kas imong amahan. Ha? Anak ko ni mama? Dili ko, uy. Ani lang ko ni papa. Lina!
Recorded by X Thunder Gaming. Nak, kita na malagyong duha kay nilayas na mas mama nimo uban sa imong kuya Lino. Magtinabangay ta ha. Opa. Sugod karon mangita na kag trabaho. Ha? Wa pa may magdawat na ako pa. Alagin na. Basta pangita lagog paagi. Kay nahibaw ka nga dili ko makabuhi nimo kay wa ko'y trabaho. Anyang akong pag-eskwela di ay pa. Maglabad magani ng atong o kung asa tag para pagkaon mo skwela pagyug ka. Sa ato pa. Muundang di ay ko pa. Ha? Muundang ka? O, day. Mangit akong trabaho. Basi nag naipin ipatrabaho si mama ni mo na ako ba? Ah, sige. Sawayan na akong ingon. Kay bao ka bang manglaba? Ote. Nahala, sige. Ikaw mo'y tiglaba sa among mga bulingon, ha? Sige, te. Salamat, te. Dili man tayo lalimang lapag ingon ani kada kanoy. Dili man sa tayo laliman ng paho. Kapoy kayo. Mao din perming kapoy si mama. Ug mas grabe pa yung trabaho kaysa ani. Pero, dili na lang ko mareklamo eh. Wa ba may makaon kung magtinapulan ko. Niyan akong kita, oh. Uy, very good. Anak, cute. Pastilan, sige. Mulakaw sa ko, ha? Asa man ka pa? Ay, mag-inumis ko mga amigo. Ikaw, Derek Kasbay, ha? O katugog sa'yo. Opa. Shh! Hey, mata. Shh! Pa. Guwapa, guys, kong anak ko, eh. Pa. Ansa pa? Eh, paglugnot. Pa. Eh, pagilang. Pa, hubog ka. Ayaw pa na sa imo kahubog. Hindi mo pa akong anak. Buhaton lang mo sa kung sa'y gusto ng buhaton. Mga ay, pagreklamo. Pa. Dili na ako kaya. Kanagabihin na ako pahimos lang ni Papa. Lena? Oh, naunsa man pa? Naglain ang imong lawas? Ote, lain akong gininhawa. Kung mauna, magpa-check up ta. You're pregnant, eh. Unsa? Unsa? Nganong... Lena, may uyab ka ba? Wati. Unya, nganong namabdos man ka? Si Papa. Ginoo ko. Nakatultol ka ba kung hain nagpuyo ang imong inahan? Ha? Lina? Kisa naghatod ni mo din eh. Ang mama sa akong amiga, ma. Nilakaw na siya. Igon ako niyang kihatod. Anak. Ma, masaylo ako. Nagmahay ko nga nawa ko mo ba ni mo. Ngano? O sige buhat sa imong amahan, ha? Mabdus ko. Gihilabtan ko ni Papa.
buhok ko. Sorry, ma. Nahitabo naman na. Ayaw ka malaka. Di na ko musugot ka magpaduol pa ang imong amahan nimo. Kanya, ma. Akong gimabdos. Kita ang duha mo ay mo atubang aning problema ha. Uban nanti ka anak, dili ta ka pasaktan. Salamat, ma. Naagi mga higayon nga, subag-subago na akong tiyan, kay gusto na akong mamatay nga akong gimabdos. Pero naapirmi si mama para na ako. Wagid ko niya pasagdi. Dinhin na lang ko top, og dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagin ni Lena nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga rekolohan, iingatan ka. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Dahil sa iyong kaagi karon, mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasangan nga Casey. Recorded by X Thunder Gaming. Ma? Ma, ni anak ko! Marag si mama man ang nagilak. Ma? Oh, ma! Anak, Ma, ang sinihitabo? anak si Papa ni mo. Gibiyaan na to niya. Unsa? Na sila inak. Mas gipili niya iyang babae kay nato. Naluoy kay kong mama, best. Sige na naghilak. Lanyo mo ba? Dili gyud ako mapasaylo sa papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, Papa man gihapon ni mo siya good. Unya kay abi papa nako siya. Doon na siya katungod ko pasakitan mi ni mama. Casey. Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ma, kaon na. Ihugo na kaog maayong Gado man, Casey. Asa man ko napita na sayop sa mong kabinyoon ni Papa ni mo. Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si Papa. Ayaw na ang asa ni mo. Wa kay saan ni ma. Sakit, nak. Sakit kaya ang ibuhat ni Papa ni mo na ako. Ma, ayaw pagsultian na. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni Muro na. Dali ato na to. Basig di balik na siya. Ha? Ay, ikaw, cute. Naan pa ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha?
Niya ako, aron pagkuha sa uban butang nako. Dong, pa, wala ba kinahabiling kamay kaluoy ni Mama? Nak, I'm sorry. Pero wala ko'y gugma ni mama ni mo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa, dili ka ba di maluoy nako? Sorry, nak. Bisan pag mupahawa na ko dinhi, pero magpabili na nga kung gugma ni mo. Amahan ko ni mo. Bisag unsay mahitabo, pinanggagyapon ti ka. Unta mo abot ang panahon nga mapasaylo ko ni mo aning akong nabuhat. Buset! Buset kayo ang babae ni Papa Best! Casey. O sa binaan niya nga nakaako pag siya biya na mo ni Mama! Best, tao si Papa ni mo. Uy, pepekto nga tao. Makasama kitang tanan. Tingali, nahigugma lagi si Papa ni mo. Gusto ko mailan ang babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailan ako siya. Casey. Recorded by X Thunder Gaming. Si Papa, nanawag. Hello? Nak, pauli na yun. Si mama ni mo. Oh, ha? Ano pa? Unsa ni hitabo ni Mama? Wanay panimuot si mama ni mo nga naabtan ako sa bahay. May nalanggani kay nadaan ako siya din higdali. Matod sa doktor. Giatake si mama ni mo o kung wa pa na ko siya madadayon, tingali og wa na siya karon. Unsa? Nak, pasailu ako. Naibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wala ko tuyo nga pasakitan si mama ni mo. Papasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipailailan ako ang imong babae. Anak, di pa ko andam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Na ba di hustong panahon para sa mga kabit pa? Casey. Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka na mo ni Mama Ani. Sakit kayo gibuhat na mo. Ma, nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, Ani. Nga na padama kasi mong sakit. Padunga mong ngit-ngit. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingot kung ano nawa si Mama pa. Casey. Kung wa pa rin mong ipasakitan si Mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa unta siya hangtod karon.
Nak, usbon ko. Pasaylo ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko lo. Arira ko din hinimo. Kasi, respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasama doon siya pero mahal ka niya po. Mahal lo? O sa klase as pagmahal? Pagmahal ba na itawag ni mo ng pagpagabit ni Papa? O sa pa, ano mo dapig man kaniya lo? Dapat unta mo dapig ka ni Mama kay anak ni mo siya. Og siyang gipasakit na ni Papa. Siya na lang ang nawa og dili si Mama. Kasi, ayaw pagsultian. Nakasahas papa nimo pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Diyosa ni mas pasiguro lo. Nga dili ka niya kagustuhan. Huwag na kay bawa nga nagpag-ulgo lang siya pero ang tinuod. Nalipay siya. Kalibre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pagkagwa may bawi. Panahon na tingali nga masayod kastanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapaybaw ni Munyana. Ug aron masayod ka sa tanan, pauli sa inyo ug susiha ang kamaturan. Unsa? Nga nagikulbaan man kusgi nga ni Lolo nga bahin sa kamatuoran. Nga naman ka. Ni anak ko dool sa amo. Nakulbaan ko. O ko may bago nun sa reaction ni Casey pananglit may baon na siya. Ayaw ka bala ka. At usap pa sabto. Usap pa. Di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasaylo ako. Wala ko tuyo Nahigog malagi to si mong papa. Kinuo ko. Nak. Hayop mo! Ngayon nakahimong man mo na mo, ani! Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na naman ni traidor naman sa kumama! Ha? Igat ka! Kese, hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa din mo sa akong ipagstorya nga sakit sa kabaga sa iyo mga naong nga nakakaw magbuhat, ani! Kese, dili tiga tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa. Pero, maunay tinuod. Una kong gibudhian ni mama nimo sa among kaminyuon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunod ko, nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa kong pagmahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O gidawat tika nga akong anak nga murag yun og ako. Dili. Nganong karon na magkamasulti na ko, ani? Tungod kay nihangyo si mama ni mo na kunak. Nga dili ipasaba ni mo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod ni mong pagkatao. Kung dili rin ko ni mo, anak, sa ato Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak ti ka. Pinangga ti ka. O mahal ti ka, bisan dili kagikan ako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. Nakigugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. O mahal ko niya.
Nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak ko sa'yo nga dawaton ang tanan. Naibaw ko. Naibaw ko na. Andam kong magpaabot ng higayuna basta ayaw lang isirado ang imong hunauna. You sheltered me from harm, kept me life to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko ma-feel. Kana bitong imbis angay ko nga maglagot sa akong papa pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani, angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako ug sa iyang pagmahal nako nga mura gid og iyang anak. Kung doon na may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gid karon nga makadawat na sa sitwasyon ug andam nang mopasaylo. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni KC nga tagas Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug kubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Babe, overtime ko ron. Ayaw na ako kuha din sa trabahoan. Sure ka? Pasig maglisod kag sakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Okay, kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner ha? Yes, babe. Anhira ko sa office mo kaon. Mangita na ko kasabay na ako. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka na ko, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag-dinner. Red? Ganina na ka di, ha? Medyo. Kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Sabay na lang ko mukaon. Naglikay ba ka na ko, May? Ha? Pila na nagkakahigayon nga mga agda ko nimo, pero sige na ka balibad. Malain nagig ko nimo kung mo balibad ba ka nakauron. Sige na. Doon nga tagaon. Libre na ko. Please? Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Anong nitutok mo ka na ko? Walang. Nitutok ko sa babae nga akong gusto. Naanasag ka, ana. Red, kaslunon ako. Kaslunon pa lang. So meaning, di ba mo minyo? Meaning, pwede pa mailog. Red. May bahagi ka na dakoy ko gusto ni mo sa una pa. Pero wagid ko ni matagi chance. Red, oyab na mi si John sa dihan nagparamdam ka na ako. So, sa ato ba, kung di mo uyab ni Jan atong time ha, may chance di ko ni mo. Ambot. Siguro, o ako may baw. Sa'yo matubag. Murag, doon na sa gig kay na feel ako.
Di na kakasulti kay madlo ka makasa. Red, At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town, day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! para katurag gani. Entertain na day-dayo na. Siyempre, bukal ko sa mga relasyon ni John, no? Kapila na ako gibalik-balik niya nga miniyunon na ko. Pero gayong gadag-o si Red, good. Kaila dyan kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gyud gihapon na siyang paagi aron matagad ni mo siya. Day, Ato na ko, babe. sure ka mo uligid ka? Ani na lang kakatuog din sa kong apartment. Ayaw na. Tingalihin niya, di ko makapugong sa kong kagalingon nung doon ay mitabo na to. Gusto ko nga inigkasal na to, babe. Ikaw, good. Sige, babe. Amping ka, ha? Oh, ikaw po da, ambing gani. Ikaw rabi ang usa din sa imong apartment. Ayaw ka bala ka. Safe ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off kita na ako, ugma. Bye! Red? Ikaw? Recorded by X Thunder Gaming. Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red, Ganina rabi ko din sa gawas. Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labok ni mo pasudlon? Uhaw kay ko na. humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pauli. Laya po. Pag-ubaga ni pag-abot na ko, papaulio naman dahin ko ni mo. Red, sayop ni. Kapila na ba di ka sulti? Ngamin yung unon na ko. Sayo pa. Ano sa may sayo pa ni, May? Ngawa man tagibukat. Gusto rin kong mag-iistorya ni mo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na daw kay kitarang duwa din niron. Nganog kipaduali mo imong nahong dinhin ako. Itukmot ko. Pauli na. Pati Red, nakasahan ako ni John. Dili to mo nga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kaya kung wa pa, di ko na mo pasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natinta ka tungkol kay gusto sa kunin mo. Mahal ako si John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede pa ni mong usbon ang imo na una. Red, please, pauli na. Okay. Sige. Di ko gusto masukupin ako. Pero, May, sabang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundang hangtod. Dili ako'y imopiliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problema nga imong gisudlan day? Uy, naunsa man ka! Dahil nadalang ko. Tugan ko sinuot, Pi. Nakagusto kang Red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, kaya na mahal ni Masiya. Ampot. Oo, ako mahibaw. Sana man uy. Day, tambag inamig ganing ako, ha? Timbang ako no pag-ayo, kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para ni mo, mintas wa pa ka makasal. Day. Hala, galibog ka. Ay, kaya na mahal ni Masiya. Sana man uy. Day, tambag inamig ganing ako, ha? Timbang ako no pag-ayo, kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para ni mo, mintas wa pa ka makasal. Day.
pasensya na ha. Kung mapuspon ang date sa itong kasal. Saan nga niyam ko sa papa sa ospital. Okay ra, babe. Nakasabot ko. Luuyan ni Tito, eh. Maulagay. Di pa kuhan na babe nga mawa siya. Gusto ko nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka bala ka. Mag-ampol lang ta nga ma-okay ra si Tito. O ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa ni mo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo sa mga imong una-una. Mahal kay ka. Kung isaan na ko, kung maminyo unta, ikaw niya ang pinakalabing malipayon nga asawa. Kaya maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life na deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, Love? Oh. Cute man, di ba? Red. Sa gawas na magstorya. Kitingalig baka dungugon niya ang uban din, eh. Love. Nga nang miya mo kita dinis gawas ng istorya. Red. Hunungo na tani. May. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Nga nung di naman lang ako ang imong pilion. Eh, pa akong mahal sa ko nimo. Red, please. Kausar na tumahitabo. O bisag ka at dili na tumausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko nimo, respeto ang akong desisyon. May. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon nahitabo na mo ni Red, santang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magod ko unsa ko kalab ni John. Nagplano kong mutog aniya sa tinuod pero nangita pa lang kong timing. O giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhin na lang ko tob. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kat mga higalan kaagi ni Maymay nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit kaya gipangayo. Awit nga naguluhan, to know I hurt you. To know I hurt. Ang mong kaagi gibatan do sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Chikay. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, niyaw. 5,000. Paparaon. Pero nahalano ni Ma. Mangumpra ko. Tingka. At diin makaani. Ay, nakos na pa dyan gabi. Uy, maobanak. O niya ikaw na pa'y sobra mo. Ay, kabala ka na ko, Ma. Napakisobra. Sure ka? Basin biya gihurot ni mo hatag tanan, ha? Ma, ayaw lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte yun kaayo minimo. Welcome, Ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wapaunta na siya magbinayot, kung nagpulis pa unta na siya, mas dako unta na siyang mahatag na to. Pa. Naunsa man in taon ka, oy Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak.
Kay naghuna-huna siya nato. Ma, O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? wa pag yun. Oh, Ay, paitan, no, ha? Mas may paday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. wa man yun ay problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya, siya biyang mata niya. Excited kayo siya na daw sa, kuan, sinitext niya. Siyempre, ay, si Robert ba yun ni? Robert, pangwartahan naman ka na. Huwag ka naman sa kuday. Dawat naman ako kay mama gini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya mga uyab lang yung bayot. Nagbabayang uyabon. Ha? Ay, dahil ka dito ha, ang kabaguan. Hello, babe. Ha? Nakainaibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila man sad. Sige. Magkita taon niya. Ato ng paliton. Lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later. Tana na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Pasag nilagod ko, day? Kalipay manin ako. Nahala, mawang ka, ha? Oh, thank you pa ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya. Kailangan kam kuyog sa man. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumag. Imo kong gipangutan na kung ganahan ba kumuban sa outing sa imong family. O, lagi. Andam na kong ipalailag kanila. Sure ka, babe? O, lagi. Yan sa man, di ka ganahan? Kinsa magbayutang ni ganoon nga ipailaila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganoon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailaila ko nilo. Buti pa sabot na seryoso gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta na yapos ni mo na ako. Grabe sa nimo, eh. Nagduda di ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga magunaon-na og ingon anak. Kaya siyempre, wapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod ka, babae? Babe, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Bisan og bayot ka, pero mayam man kang tao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert! Recorded by X Thunder Gaming. Nya, tuosag ka. Ikaw ba? Nga hindi naman ako na mapasag ng malipay, day. Di ako gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nya, palamian na kang istorya, madasa dayong ka. Nya, ang ending, wala nabilin para sa imong kaugalingon. Kaya tuwa, gihulot na ni mo si imong laki. O, di ba? Day! Dapat ikaw, bala ko, Nananimong tanan, yung ng life. Na-feel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis Robert sa tanan akong nauyam. Mauday ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid ko no siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Wag ko mauwaw. Nanabay ka kasi mong mama. Oh, siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak mong di pagkagabi Bisag unsaon akong on, di namang gid musiga. Mao ba, ma? Uwa pa rin kwarta nga ikapalit nimo bago mada. Ako nalang palit ni mong bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga
Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinuod-on gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna ha. You're welcome, tita. Babe, thank you kay Ani, ha? Malipag ito sa mama, Ani. Ang iyang bagong cellphone nga gipalit mo. Uy, isa pa yun, babe. Uy, deserve sa na ni tita kay buotan man siya. Huwag labaw sa tanan. Dako ko pasalamat niya, babe, nga. Gipanganak ka niyo. Ikaw, yun. So, babe, una lang ko mo, ha? Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ko dahil ni mama ni. Kaning mong gipalit ka cellphone. Ha? Di lang ko ni mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama, naibaw na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw gini mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pings paguli, ha? Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede kong makahuwa mo kwarta. Pero man, babe. Bisag 5K lang gud. Ako tang ihatag ni Papa. Namrayag magudog bagong sapatos para basketball niya. Nya, wa pa mo ko'y ikahatag kay wa pa magud ko'y trabaho. Mao ba? Sige, babe. Wala problema. Yes. Thank you kay babe, ha? Swerte jud kay ko nimo. Hala no, sa una, sa iyong mga ex, sila rin mga ayo. Nya karon bagon mong uyab, ang tibok pamilya, may mong hatagan, so okay na kala. Day, nawat ko nila. Imagine, bayot ko pero welcome kay ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Isa may makabalibad kung doon na sila ihang nyo. Uy. Ay, ambot-ibot si kayo, Ay, pamilya, lagod. Bisag bayot na ba? Pagbilin si gamay para sa imong kaulingon, ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamaraig. Ay, wa naman ko'y pang maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala na ba ko'y kwarta gid? Uy, layo pa kong sunod sweldo. Ay napagsaligan ng anak nimo. Kay klaro kayo. Mao nga wa na sa ikahatag na nimo kay iyan ang gigastos si laki. Hoy, sugod karon ha. Ayaw na paglaom anang anak nimo. Kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kayo ko istorya ni Papa. Karong gani ko ni balibad ni Mama. Mura man wag din ko'y natabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan unsaon. Namakas Robert din sila, no? Gusto lang ko na kay istorya ron. Sakit kayo kong dugan. Tita, na si Robert? Chikay, ikaw? Niya ka? Oo, tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo anihi ko. Kay nagdali man gud ko. Gamay na lang itong paabot nun ang mga anak na ko. Mamahanikit ka. Excited na kay ko. Robert? Unsay pasabot ini? Chikay? Kinsa ni bayana? Ang ganong mablos na siya? Chikay, nganong miyan himang ka ka magpahibaw na ko? Haron sa? Ang kailangan ko magpahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak na ako. Chikay, ayaw pag kita gubot din niya. Ni akas amo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa ba, tita? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pwes, ang naging mong mauwaw. Kuman sa akong mga nahatag ninyo?
Mas giuna patamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibawan na nako nga nakay kabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gibabdos kang Robert ni. Asa may gidahom nimo? Tinuduon gyud ka ni Robert? Huh, dili ka makahatag ng tinuod nga kalipay, oy. Ako rin makahatag niya, ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Basit ka! Sige, sige! Suway og dapat. Kaya ako may kontra nimo. Robert! Pahawa na din, pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Nagtuo ko nga nakita na nako nga lalaki nga tinuoray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kahayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakaton ako. Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong musalig na sad kog balik. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Chikay nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo awit nga regulahan sinaktan ang puso. Sinaktan mo. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon, mo kaninyo sa kalalaki nga nagpayo sa Cebu City. Ang at matatampo, nagdasingan nga, Dave. Recorded by X Thunder Gaming. Muli ka stuburan? Oh, Dave. Pero nga naman, okay mo tingalita din sa syudad, di ba? Dave, unsa pa? Giingnan ti ka nga namatay ang akong papa. Akong mama na rin habilin dito. Di na ko siya pwedeng pasagdan. Wala ilay makabantay dito. Na ako'y mga paryente dito. Pero di na ko pwedeng isalig si mama sa laing tao. Ako mo iyang anak. Sorry, Ros. Nakalitan lang ko. Di lang ko gusto nga mubiya ka din, Uban na lang ka na ako. Pero, Ros, niya akong trabaho. Wa ko'y mahimo ko na ko dito. Sumusugot ka nga magalagyo da ita. Pasensya na, Ros. Di ko mubiya sa kong trabaho din, Bisag unsay mahitabo. Mauding magulaan nung di ka kay ibiyaan kang Ros. Mahal ka na ko si Rose, bay. Una ibiyaan naman ka. Ako ba ni mo, ingaway mo kaugalingon eh. Siguro na niya. Magpasalamat na ka kay wa mo maminyo. Napakay kagawasan nga maglingaw-lingaw. Bay. Ako yung ginalan ko. Asam ta? Magpayo ko sa akong cellphone. Day milit. Ayaw ka rin akong cellphone, be. Guba man. Nikalit naman eh. Ikaw man ko din ni uy, Jago. Sige naman lang ni kaguba imong cellphone. Ilis ni nagbago, uy. Wapay kailis, oy. Today, milit. Naila mo sa mga amigo, si Dave.
By Dave, si Millie akong amiga din sa cellphone repair shop. Hi. Hello. No, namuwa lagi ka bay. Gikilig ka bay. Ay, amaw. Pasensya na ka ng imong amigo ha, Milit. Sa sungugan kayo. Ikaw girang na timingan. Naanad na ko anak niya, oy. Thank you ha nga nisigot ka nga buban ako karon. Day off man sad na ako. Okay lingaw. Maong diuban ko. Tuod, kumusta naman ka? Ha? Gisultihan mo ko ni Jago Bynes na hitabo si imong kaipon, good? Tinuod nga, gibiyaan ka niya? O lagi. Kinalan niyang ubanan niya ang iyang enhanced probinsya kay namatay mo niyang papa. O wanay kauban. Mao pa? Di na tapos isgot niya eh. Ang isgutan na lang na to, mao nga kita. Ha? Kung manghuyag po ni mo, Milit, doon na ba ko'y chance? Dave, ako sa nahuna-hunaon ha. Murag, dali raman kaayo niya. Presko pa kayo nahitabo ni mo og sa imong ex. Sige, okay na. Andam ko magpabot. Niya, saan naman? Mapabaghapon ka maluin ako? Sige na lang, Kod. Sige na lang, good. Gisagot na tika. Yes! Thank you, Milit. Salamat kayo mo kong gisugot. Mag-ipon ta? Ore, taon-taon naman ta. Mag-ipon lang ta. Sige, ikay bahala. Dong, mabdos na ko. Inood? Sa ato pa, amahan ako? Oo, Dong. Recorded by X Thunder Gaming. Kung mo na rin, magpakasal na lang ta. Sa di pa mo dako ang muntiyan. Tinuod ka? Pakaslan ko nimo? Oo, bisag sa huwas lang, God. Ang importante nga, magkasal ta sa di pa ka manganak. Sige, Dong. Oh, Day. Ikaw na ibalas ng anak ha. Trabaho na ko. Sige, Dong. Amping, ha? Bay, ka. Na inibalik din sa syudad. Ha? Kinsa man? Si Rose. Nga niya siya pag-birthday ni Kira. Pagusong adlaw. Tinuod ka? Lagi. Pero mausa lagi. Ibalik na sa dayon sa probinsya. Duda ko. Naibaw na to nga may anak ka o naminyo na sa ka. Maong, ibalik na yun siya sa probinsya. Bay. Uy, taba. Kuan, ay kong nabay nga interesado pa kaniya. Bay, minyo na ba yung milit ha? Bay. Ayaw na yung taon, bagay. Kay nahimutang na ka. Minyo na ka, ug naanasad mo yung anak. Maluin taon kang milit.
pa kay makadong? Muli ko sa mo, Ray. Taw-taw na sad nga wa ko makauli sa mo. Nganong kalit man tayo? Lagi, nalimot ko nga ni-file man akong live ron. Mupauli lang ko, aron akong masulit. Ano man bod. Dili di ko ni mo kuyugon, aron makita sa nako sala? Ayaw na. Nakitrabaho din eh. Usaro kadlaw dito. Mubalik na rin ko. Mao ba? Nala sige, amping dong. Ikaw? Ngano ni aka? Rose, nakasulti na ko nga dibalik ko no ka sa syudad o nilir sa kadayon. Tungod ba kinahibaw ka nga naminyo na ko ug may anak na? Mahimo ba, Dave? Humanata. Ayaw na kong samuka pa. Pero mahal paghapon ka. Nabuang na ka? May asawa ka. Pamilyado ka. Sultihi ko's tinuod, mahal pa bagyapon ko nimo. Ang kunon ko. Oo, Dave. Kung mo na magbalik ta. Nagkadungo kasi mong mga gipanulti. Human ko ni mo pasakiti og maayo karon imo na sa kong gamiton. Rose, ikaw ang nibiya nako. Tungod kay wa ko'y laing choice. Usa may mahimo nako. Inahan ako ang naginahanglan nako. Nagpaabot ko ni mo atong panahon na pero wag gyud ka mosunod nako. Nasakitan kay ko sa imong gibuhat ato, Dave. Kung ako lang ikabalik to mga orasa, unta ni uban na lang ko nimo. Unta kita pa karon. Pauli na. Palihog lang. Ug ayaw na puni ang kasakit sa kong gibati. Rose. Dave, sultihi ko sa tinuod. Diin magbit kagikan. Dili lagi ko sa probinsya. Giing na naman ta ka. Doon ay nakasulti na ako. Niduaw ko na kasi mong ex sa probinsya, ni Rose. Siya bang imong tuyo si mong pagpauli dito? Milit. Tugani ko sa tinuod. Oh. Dave, nahibaw kung dili ko mapulihan si Rose diha si mong kasing-kasing. Pero asawa na ko nimo. Og hangtod ka na sa kamakinahanglan nako ni anak ko. Hangyo ko lang. Ayaw ko biyai. Dili na ko kaya kumawa ka na mo si mong anak. Milit. Grabe akong konsensya sa kong asawa. Tuon kay nagpabilin kong puyan gihapon akong kagahapon, uban sa kong ex. Napasakitan hinuon ako siya. Ang kunon ko, doon na nagtingali espesyal nga lugar ang akong ex sa akong kasing-kasing, nga dili mawa. Pero karon, naningkamot ko nga gifocus na lang gid akong akong huna sa kong pamilya. Dinilang ko kutob, tigang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga naguluhan imahe. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ng Priscilla Regalas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing pagkidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawi. I-address lang nining pinamanon, handumanan sa usakawit girl, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubagha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon,
Daghang salamat sa inyong pagpanginaw.